Nipadayag sa ilang kasagbuyo ngadto ni Presidente Bongbong Marcos aga pipila ka mga netizens ilabi na katong mga nibotar ni BBM last election mga kabombo. Matod pa sa ubang nga mga netizens nga nibotar ni Bongbong Marcos sa nakalabay nga eleksyon nga nasayang ang ilang boto tungod kay wala mamit ang ilang expectation ngadto sa pangulo, ilabi na nga nagkamahal og maayo ang palitonon o gisamutan pa sa ilang panagbangi nila ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mga kabombo. Ang ubang mga supporters ni Bongbong Marcos, mga supporters osab kini ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, o dili nato ikalimod nga usa sa padaog ni Bongbong Marcos mao si Sara Duterte. Buot pasabot nako nga kung dili patungod ni Sara Duterte, dili jud na makadaog si Bongbong Marcos pagka presidente mga kabombo. Kung dili pa lang si Sara Duterte ang katandem ni Bongbong Marcos sa nakalabay nga eleksyon, dili unta mamahimong presidente si Bongbong Marcos karon. Dagan ang wala makauyon sa dagan sa panggoberno karon ubos sa Marcos administration. Hinungdan nga ang uban nga mga supporters ni Duterte nga nibutar ni Bongbong Marcos pagka presidente nagsugod na og ka-discourage mga kabombo. Ilabi na nga nakasulod ang ICC dinhi sa Pilipinas aron mag-imbestigar sa war on drugs nga diin daghan ang nangamatay ubos sa Duterte administration. Pero ang nangamatay mga kriminal, mga drogista, mga rapist, o uban pa nga nakalapas sa balaod. Hilabi na kato mga drug personalities. Matod pa ni Justice Secretary Boyeng Remulla nga tinudlo ni President Bongbong Marcos nga okay ra kuno nga mag-imbestigar ang mga sakop sa ICC sa war on drugs dinhi sa Pilipinas basta wala lang kuno'y illegal nga gihimo. Yun na pa. Makapaduda man ni nga statement gikan ni DOJ Secretary Remulla, dili man ni mao ang iyang tunada kaniadto. Tan-aw nako murag maipit ani si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kay bawa man tang tanan, public knowledge naman na nga daghan ang nangamatay nga mga drug pusher o mga drug protector, mga drug lord, ubos sa Duterte administration nga nabiktima sa extrajudicial killing tungod kay wala mosubay sa judiciary. Gihukman dayon pinagi sa kamatayon samtang si Vice President Sara Duterte murag maipit sad siya ani tungod kay sa dihang siya pay mayor sa Davao City, giingong nagpadayon gyapon ang DDS sa Davao o mas naila nga Davao Death Squad og apil usab sa maipit si Senador Bato de la Rosa. Dili ra maganahan nga mapreso si Senador Bato de la Rosa. Nanggawas ang mga espekulasyon nga ipapriso gyud ang amahan ug anak nga Duterte aron walay lig-on nga kontra si Congressman Romualdez nga gihugon-hugon nga modagan pagka presidente. Mao nanggawas kay espekulasyon karon nga si Congressman Romualdez modagan kunog presidente ang igagaw ni Bongbong Marcos. Wala rabay lain nga potential kaayo nga mamahimong sunod nga presidente. Ako nakita nga human sa termino ni BBM, hayag ang kahigayunan nga si Sara Duterte ang sunod nga mulingko dira sa Malacañang mga kabombo. Kay motuo mo na kung sa dili, bisag dili na presidente si Rodrigo Duterte, daghan gyapon kayo ang fanatics ni kanhi Presidente Duterte mga kabombo. Gani, bisan og pahinapos na ang termino ni kanhi Presidente Duterte, padong na siya mohawa sa Malacañang, apan ang iyang trust rating taas gyapon kayo. Ang trust rating ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, taas gyapon kayo kay itandi nimo sa mga nanglabay nga mga presidente. Gloria Macatakam Arroyo, kanhi Presidente Noynoy Aquino,
sa dihang naana sa pahinapos ang ilang termino, padong na mag 6 years ang ilang termino, ubos kayo ang ilang trust rating. Apan si Duterte, from the very beginning, hangtod na human niya ang termino sud sa 6 ka tuig, wala gyud na usab ang trust rating ni Duterte, taas gyapon kayo na mintinar niya, mga kabombo.